pa, ako kamong welcome sa ika-tulong na Domingo sa Kwaresma. Mao ang pagkigdialogo sa ato ang Ginoo o sa Samaritanhon nga babae. O kani nga atong paganantawon karon unsa magibot pasabot, no? Unsa magikahulugan ini sa Kwaresma. So welcome ug pakpakan nato ang tanan kay okay. So gikan sa Egypt katong Exodus, katong pagpanaw nila nga gibuhian sila, gitagaan sila og kanang kagawasan sa mga sa paraon. Gihatagan ng kanang kagawasan ang si Moses mo nag-lead nila, nagdala nila, ilang gidala po ang bukog ni Joseph, no? O dito nila gilubog po dito sa iyang amahan na yuta, si Jacob, no? Diba si Jacob amahan man ni Joseph, diba? And then what's the practice? Unheard kuno nga ang usa ka Hudiyo makikistorya sa babae diya sa public. Unheard katong istorya ni Joy ganiya, no? Dili na siya kasarangan nga ang usa ka babae makikistorya sa publiko. O unheard pod nga ang usa ka Hudiyo nga pangayo og tubig sa usa ka makasasala para sa ila or pagan gikan sa Samaritanhon nga babae. Labi na, yung ni Joy, labi na ang iyang mga kaptangan, utensil, para sila hugaw. Kaya nga naman, naamay rito nila sa paghugas sa kanang mga kaptangan. No? Hugaw, dili ang ayan, nga sana karanaan mangayo ang usa ka Hudiyo. Dabi si Jesus, Hudiyo biya. No? Okay? So, ang tubig kuno, sama sa inyong ika-istorya, na duha ka senses. It could be material, normal na lang nga ang tao, mo inom og tubig, tao bila ka percent ang tubig sa inyong lawas? 70% composed of water imong lawas o most na ma-dehydrate ka. So, kinahanglan dito tubig. And then the source of life, yung bitaw a living water. Jesus is the living water, no? The source of life and gift of the Spirit. Gasa ni sa Espiritu Santo. Nga naman, mangutana mo gasa sa Espiritu Santo, di ba sa bunyag, sa sakramento sa bunyag, di ba tubig ya, mo'y ibobo para pag-signify nga giugasan niya sa mga kasalanan ang usa nga binunyagan. O na kita po nato dito ni gibase sa bunyag ni Jesus diha kang John the Baptist. Si John the Baptist nagbaptize sa tubig para sa paghugas sa mga kasalanan. Si Jesus nagbaptize o ang baptism nagbaptize sa Espiritu Santo para pagpamembro sa usa ka bata na siya membro na sa pamilya sa Ginoo. Membro na sa katawhan sa Ginoo. So, dialogue between Jesus and the Samaritan woman. No, anong well man? Kanang well, mao ginay traditional nila nga meeting place, no? Nga diha sila mag-conversation. Kung magig-meeting ka sa una, dito mo sa well mag-meeting. Mao na ilang tradisyon yun. Kay living water God, the gift of the Spirit and the source of the living water, no? Source of life. So meaning diha gyud sila mag para sa ako muna siguro ang hinungdan. This is the conversation happens diha sa kanang atabay, no? So kung mangutana mo nga nganong udto man gyud ang babae, sakto to inyong i-discuss ganiha. Adulterous man ang babae.
kung magsag-op siya tubig sa buntag, kay kasagara, kausa man magsag-op og tubig, di ba buntag sayo? O hapon. Talagsa ko na ka na magsag-op og tubig na udto, kunting inita kayo. O kung magsag-op siya tubig sa kanang buntag, daghang kay mga babae, mga kita siya nagsag-op. Kunya nanapaw siya og 5 ka lalaki. Napaw siya, wa siya maging minyo sa iyahang katapusan nga lalaki ng ipuyo. Mapuno siya og libak, no? Hintupot siya tan-aw ng bayanan ni, no? Nawa man niya timana iyang kaminyoon, something like that. So maulaw siya, kung siya kaulaw, dili siya magsangkop sa hapon o buntag, ba't naa siya sa ugto. So si Jesus po, sakto ko yung nito nga, dala ko dolos, may bulo siya kausa ang los. May bulo siya mo baling, may bulo siya mo taktak sa balingan. Yung ito si Jesus na kananaang, ingo si Peter na tibok gabiin ni Lord na huwag may kakuhag. Huwag may kakuhag kananaang pagpanagat naman. Mingon kami taktak na po sa pikas bahin. Ha? Na kisa man ka Lord, kisa man ka. Na-experiensyado namin. No? So, si Jesus may paloob na sa lapit ang mga tao na ang yan. Tagaan sa maing balita. Tagaan sa kanang living water. No? Salvation, eternal life. No? Kung kita mo nga, eternal life man ang water. No? Nagsimbolo. And then, woman also, despite sa iyang kanang pagkababae, sa iyang matang pagkababae, despite na siya, sa kasamaritan ay Hudiyo na kuha niya, nangayo, iya po kaservisyo. No? Diba po pag-attitude kay, he wanted to help, sir, hindi siya magmay ng tubig, pero asa man yung timba ako, nita sa ta, tagaan ng tubig, no? Something like that. Nga, usap ko na sila ka ng, kung minom na nagtubig, apil na sa panghugas tiil. Nahuman na nagtubig, hugas na nagtiil. Ako pa na, maligo pa. No? Of course, di alam dili na tungo sa tapay na napindalit sa ilog. No? Meaning, kung ikaw karon gikan ka sa panaw, init kayo, so may bato nimo, humanin mo init. Diba pasawon nimo ulo, diba? Yung tiil, yung hugasan, hugasan. Manarapo ka ba? No? It is a conversation. No? Primero, ang superficial level, normal sa tao na to be thirsty. No? It is a conversation na naisgutan na asa maday ang imong pamilya, imong husband. Normal lang sa ni Jesus na mangutan na nga, asa maday imong bana nga ikaw may nagsag-og tubig. Ganun kaudto ba po? Meaning, giuhaw na ginugmayo ang imong pamilya na bisang udto, nagsag-og ka nga imong sakripisyo imong pagbulingon na init kayo. No? Walay payong. No? Jesus tries to meet the Samaritan woman. No? Sa iyang daily chores. Muna yung istorya ng Mama. It is an evangelization. It is an evangelization. Asa ka magsugod sa imong pag-evangelize? Kung sa iyang natural na ipamuhat sa kinabuhi. Dili na, Samaritan woman man, the housewife, kung sa iyang ipamuhat niya, kung sa iyang background, mo tuntuan, kung sa family background, may makabok ka ng lalaki, dahil ito naman siya, ika-unong. Ika-unong, no? So, gipangutanan niya. Of course, sa daily nga pamaagi, daily niya na buluhaton as a wife, as a woman, wala kalusot si Jesus. Kaya wala man masumpay og eksakto. No? Wala man masumpay og daghan. Diling po sa family, iko na ko'y husband, pero tama na diya. Wala pong musumpay. No? Sa ikatulo, sa iya pag-evangelize, dito sa religion, dito nagsumpay ang babae. Diba?
Ning react pa ang babae. Kung sa'yo gi-react ang babae, siya kamo, nagsimba mo dito sa Jerusalem. Sa among interpretasyon, diri sa among bukid na, among buhaton. Kaya ang among laws and kanang laws and the prophets nga gituhuan nimo namo nga 5 ka libro, 5 books. Pareha gyapon sa inyo but lahi ang among interpretasyon, no? Dito sila nagsugod og conversation dito sa religion. Di ba sa atong panahon karon? Asa ta magsugod sa conversation diha sa pagtuo sa kaluwasan. Di ba? Usay pre-over ta diretso dayon paguman wala. No? So diri lang nagsugod because they're talking about simbahan. Asa man ka simbahan? Asa man imong pag-adore? Asa man dapit ka nag-worship and support and so on? Asa tam nagbangi sa atong gituhuan? Kay pareha man tag Biblia. Pareha man ang scripture atong gipasihay. Lahi-lahi man ang interpretation. Diha na ning taas ang istorya. So meaning diri si Jesus naka-open og dialogue or conversation with the Samaritan woman. Amen? In the season of Lent, o siya itong buhaton, kani atong buhaton, labi na itong mga tao nga wala magkaila sa Ginoo. No? So, layan ito primero sa ilang dili nga panginabuhi, dahil sa ilang pamilya, then dito sa ilang pagtuo. Kaya mauman diri sa pagtuo ang kaluwasan nga atong gapuyan. Amen? Then, unsa may meaning sa conversation kung ato ipalawon? Water as a symbol of new life brought by Jesus. Husband is the symbol of the union of God with the people of God. Amen? Huh? The union of God with the people of God. Because the true husband is what? The bridegroom. The true husband is the bridegroom as promised by Hosea chapter 2 verse 21 to 22. Amen? Magbantay yun mo, kaya yung mga fill in the blanks. Ha? By Hosea, the bridegroom who has arrived. Who has already arrived. Remember the parable of the 10 virgins? We have to be ready. In the season of Lent, we have to be ready. No? And not only Advent, but also in Lent. We have to ready to say sorry. To say, Lord, please forgive me. Basi mawala ang ato ang kanang opportunity to do that. Say sorry to other people ngayon na nasalaan, no? Say sorry to God, to Jesus, and also to other people. Makita ninyo sa Mark chapter 2, verse 19. Hindi na ito basahon kay madugay kita, no? Madugay pa. Amen? So far, so good? Ha? So far, so good? And to the woman, searching for her own life. 5 kadaghan siya bana. Di ba pangita ang babae? O gampo-ampo na to siya, but walay epekto, wala tanan. Meaning, kanang nasa ta sa itong pagtuo ko ang itong practice, wala itong buhain. Biyain, no? Adulteros ang ito ang practice. I do not rest, no? Ga-worship tag idol. Ga-idolize na ito itong overtime. Ga-idolize na ito ang trabaho. Yung taga-simba. I-idolize na ito ang ato ang pananaw sa TV. I-idolize na ito ang Facebook. Uguban pa na itong computer and support and so on. Nung nalimtan na nato ang Ginoo. In this season of Lent, gipay magnuanta na. Amen? And mas may ang Samaritan woman. Nakita siya dito sa well of Jacob. No? Until now, he has not found him. Accept Jesus as blank. Accept Jesus as
as the Savior so that we will have access to God wherever or the living water. No? So that we will have access to God wherever they are worship in spirit and truth. Nasa verse 23 to 24 sa inyong nasa atong reading daw, no? Jesus declares His tears to the Samaritan woman. Mga anak ko karon. Niinom ba si Jesus sa tubig? Ano wala? Ha? Ba't yung siya, I'm thirsty. Thirsty of our love? Kung sa'y thirsty? Ha? Kung sa'y thirsty? How about ang uban? Pwede na ko, di na ko mag-Bible study kay bright na mo kayo. Si Angelo na nahurot na niya notes. No? Pwede. Ha? Ha? Katikista na siya ngayon. Kaya nagikas kasing-kasing. Kaya nagikas kasing. Tanaw na to. Woman, no? She was thirsty. Jesus declares his thirst to the Samaritan woman. Did they drink the water? No. No? Symbolic thirst to do with mission. Kanang yung istorya. He was thirsty of our love, of our attention, of our sinfulness. No? When the will of God nagiburo, ano nagibuhat? Ang ato yung pagkamakasasala. No? The thirst to do the will of the Father in John chapter 4, verse 34. The thirsty of Jesus until very good, Mert. Nakailima ka rosaryohan. Pagayungan ni Kwan. Pagayungan ka ang ilo. Tagay rosaryohan, di magkabok. Narot na. Yung sa in John 19:28, I am thirsty. No? Then, ingon na siya, taud-taud, it is accomplished. He bowed down his head in John 19:32. Then his mission is finished. Kisa na po yung musunod sa mission. Kita, by virtue of our baptism, kita mo'y mo sunod. No? In the season of Lent, ipadumduman ta nini. No? Magunsa man ang ato ang pagka-Kristiyanos o mga Katoliko, nga dili man makita sa ato ang pagkauhaw ni Kristo sa kinabuhi. Dili lang sa ato o sa uban. No? Kita mo'y nakapukol sa iyang kauhaw. Kaya nga naman, kita mo'y nahimong obstacle nga siya iuhaw og mayo. Dili niya matagbaw iyang kauhaw kay kita mo'y babag sa ato ang pamilya. Ikaw mo'y badungon. Kung bana ka, badungon ka. Di na nun musimbang yung asawa o yung mga anak kay tungod sa imo. Badungon ka. Nahimo kang dili may example sa kapilingba. Badungon ka. Nata sa season of Lent. Daghan ang dili matuo sa atoang kanang pagtuo nga handungon nato kanunay nga si Jesus siya ikatulong Domingo sa Kwaresma giuhaw. Giuhaw siya. No? Naghatag siya o talagingan, nag-evangelize siya sa Samaritan nga babae. No? And then, naghatag siya o ganang panag-ingnan sa Samaritan nga babae. Abing mo sa initabo sa babae, she was the first evangelist. Because tanaw sa kanang katapusan, ningdagan siya, kay niabot naman ang mga apostoles, wala na siya mamatikbi sa ato ang Ginoo o ning naog siya dito sa ubos,
dito sa mga naman sila sa kanang bukid, inaong sila dito ubos, gipahibalo niya ang mga kauban niya mga Samaritan nga nakita na nako ang Misaya. Nakita nako si Jesus. Dali kamo paminaw kamo sa iya para kamo gyud makasaksi kung unsa siya katinuod ng Misaya. No? Wala na siya mapahimangnuhi sa mga apostoles, ayaw pag-istorya bisag kinsa kay mao maray kasarangan ng mga pagabuhaton ni Kristo nga ang usa ka tawo makaamgo magakita sa mga milagro niya may mangnuan ayaw mo pagsaba-saba kay wala pa ang panahon nga ako kananaan mag-fulfill kananaan tuman sa kabubuton sa amahan para sa ako ang kananang misyon, no? Tumano na pong misyon. Wala pa, dili pa panahon. Wala na siya mapahimangnuhi. Dagan siya, ipaybalo niya ang atong mga iyang mga kauban o nanganda iyang kauban tuod man sila tanan. No? Sila tanan tuo gayon na si Kristo mo ang Misaya. Muna, sa kanini ang account kinini ang Ebanghelyo ni San Juan sa Samaritanon nga babae atong paghinuklugan, no? Nga bisan usa ra ka tawo ang imong may evangelize. Basta tiuna lang tinuod ng pagka-evangelize nito. Daghan kayo ang iyang ma-influensya. Daghan kayo ang iyang madakop, iyang makabig dito kang Kristo. Sila, no? Sige, thank you very much. In the name of the Father, Son, Holy Spirit, Lord God, thank you so much for this wonderful study that we have, Lord, on the dialogue of Jesus and the Samaritan woman. We pray, O Lord, that you will just guide our plans and also, Lord, our plans also to spread, to bring the good news to other people, those who have not heard the gospel. Lord God, all these things we ask and we pray through the intercession of our Blessed Mother by praying, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. In the Father, Son, and Holy Spirit.